Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Tuan sad. Sugod sa tutok. Bida, sugod na pagana. Unsay koreksyon ining dyan nga rin ako. Unsa? Unsay koneksyon? Away koneksyon kay wa may kurente, wa may wire isumpay nimo. Way koneksyon so ato ba wireless. Ops. Ayaw ko guliti. Gunitan taka kay ditso ra baka kay bawo ko nimo. Mubiya ni kag ditso. Nya, mao ra ba gini sakit nimo? Kudwa kay katubag dako kung kinsa ko. Mangita ko mga tao magkapasabot ako. Kung kinsa ko. O kinsa si Jan. O unsay koreksyon niya nga rin ako. Ha? Wakli mo kay. Hoy! Brache! Hoy! Jumbo! Ay, ako man Jumbo, Brache! Yabag kong apel ani Brache. Pa! Uy! Dili mo open ang akong computer. Nga naman eh. Tigil mo open, bisan saan ako type ang password. Bullshit! May nilapot sa akong computer ni sa laboratory. Apan mo hilang makasulti ni? Kundili ako mo api. Apin mo ang. I-shut down ako pa. Huwag ako kinipataw-tawaran. Unya akong i-open og balik. Basin pagmugana ang password. Nana, migana na. Na-open na. I-open ako ang data. Pahin ni Chan. O ang Digimap monitor. Nana, na-open ang iyong window. Ngano ni? Nawa ang tanong signal ni Jan o Jumbo. Sibo di pa sabot din eh. Ang mga connections. Ako tanawon. Wakyapon mo gana. Bullshit. Aluway. May nagbinuang na ako. May mihak sa ako computer o database. Kasi lagi mo nini. Tanawon ko ubang mga files. Damn it! Na-delete ang tanang kong mga files! No! Di mahimo! Di mahimo! Di mahimo! Magkalagot! Mabuang ko Dili ko makadawat din yun! Ang program sa Berdugo! Tanawin ko sa drive C. Sa backup! Suwayan ko backup sa tanang data! No! Wana'y makita nga backup! Ang last option sa restore point nga akong gi-create. Diniangay may tamo! Dili giniangay may tamo! Kasi nabinuan ako! May nagkasuod yun sa laboratory! Tuna pa! Ako almas! Nasunos! Dera almas! Magasim! Ako itaon! Ako kining-inggan sa... Mapatay kong sabihan kisa na binuwan ako! Mapatay ko! Kabuha ka si kanuwan ng bito o pitingo ng alam sa sud. Kasaba! Ha? Doktor, salay na tabo ni Woy! Graba pa ni mo, Doktor! Ang akong critical, si Madong, panuway siya. Wala siya ang kasulti ni. O patay ka kung animara ka!
Doktor, salah may nagtabo. Pabayaan ko siya. Patay ko ikaw animala ka! Doktor! Huwag ka panoy! Dok! Huwag ditabo, Dok! Ikaw na kaspuntan! Yan ako oblihan. Ay, Dok, salah man, Doktor. Ay, nabuto-buto man. Abi na kung doon na utang na tabo ni mo. Oy! Oh! Main pagkadagpas sa animal nga ikaw na ako armas. Salah. Unsay imong gibuhat sa kong computer? Ha? Panuhay ka? Salah ako. Salah. Wasa! Buwag kang yan. Oh! Ha! Patay na siya. May kang luha sa iyong mga mata. Napatay ko siya. Ha! Uli angay ni mga animala ka. May nagtanong ka! Tanawang kong data video recorder sa mga CCTV, suling laboratory o si Kawas. Tanawang ko kung diun sa paggubas animal ang computer. Di pa makasapar ang imong kinabuhi sa bullshit o damit mong kadaot nga imong nahimo sa kong computer animala ka. Bisan pagpulbuso ng tibok mong kalawasan. No! Base sa mga CCTV video clips nga na-recall sa DVR, way nakasuot sa laboratory. Ugwagan ni Miatim sa pagdol sa pultahan pa yung din. Oh! Nasayop ko sa kong gituhuan. Napatay ko si Maldong nga wala isa. Ay, nayabag na ko. Nabuang ka na Robert Valdez! Ah! Ah! Hello, Doc. Prof. Ay ko patunggang ningisi katipalo. Kay mga panuway sa mga panuway mong tanan. Ha? Doc. Si Dok. Suko dahi ka, Doc. Di ba obvious? Oh, Panuway mo, tipalo! Mga panuway mo! kadiyot. Excuse me, Doc. Unsa akong sa? May nabinuan ako. Gihak ang akong computer ug naguba ang database. Deleted ang files! Unsa? Unya, ako dahi nang sa? Ayam! Basta di ko kanipaungaw ko sa akong pati. Maamong mong tanan kung dili ma-restore ang tanang files nga deleted sa akong computer. Pauta ko na nga. Reklamo! Oh, sige, good. Mapatay ko kamong tanan og apel tipalo. Kung dili mabalik ang akong mga files o kung dili ma-restore ang akong computer. Ngano ko, Doc? Basta! Maong pangita mong paagi sa atong tanasakop. Palihuka ang tanantang mga... kadiyot, Ngano, Doc? may alarma o burak may signal sa computer. Nito ang monitor sa computer, Tipalo. Ug may nag-flashing nga puwa ang kulor sa litra nini. Warning. Warning ang nasuot. Ug may mga yelo nga litra sa ubos nini. Unsay mabasan mo diha, Doc? Ako basahon. You are being monitored. Enough is enough, Mr. Valdez. Uy, Unsa? maura to, Doc? Ha? Prof? Naay mabasa niya sa ubos. Murag signature sa nagbinuang ako. Basa ha? Gisog ako nimo! Doc. Nagkuhatra kong imong basahon. Ako basahon para nimo, animal! Save the World Crusade. Binuang! Save the World Crusade? Pah! Binuang sa tanang binuang! Binuang yun, Doc. Kaya gibinuang ko ang imong computer. Gago! Mga gago gina mga tawahan na, Doc. Ikaw mo'y gago! Ako di ay, wa sila'y labot. Kikinsa pa may akong isultihan nga ikaw naman!
bitaw di ay. Pagpadaog imong mga sakop diri sa akong laboratory, aron mo'y muhipos sa batang lawas ni Maldong dire. Ha? Ang sa tong isulti mo, Dok? Si Maldong? Patay na? Napatay ko siya! Kaya nagtuo kong siya ang nagbinuang sa akong laboratory. Uy, Dok! Nga kung imo siyang gipatay, nga dili man siya mo'y nagbinuang ni mo di. Basta na! Way laing tao nga akong kapasanginan gawas lang niya. Kay siya ra ang di adiri. Kaluoy ni Maldong. Nga nung nagdali-dali ka man, Dok? Prof, namong si Maldong nga nang tabaghat nga Save the World Crusade. Tumana ang tanan kong gisugo ni mo, Tipalo. Ay kong buti kay ako siyang tao. Way makabuot ako bisan si Kinsa pang akong patyon. Bisan pagkanig ikaw. Sa? Basta tumana ang tanan kong gisugo ni mo, Tipalo. Karon ti dayon. Nagkailan mo sa atong agawon kung maunay masuko. Basta tumana kung unsay ang gisugo. Bye. Nabuang na ginis Dr. Robert. Nasubrahan siya ka-bright. Kinapagsakad na lang. Ito, tingin siya nga. Magpapatay lang ko niya mauna iyang nauna-unaan. Kung bitin ka, Professor, mas bitin pa ko nimo. Kung nakabudhi ka sa imong higalang si John Melgar nga buot ang tao og ligdong, mas labaw na kung makabudhi nimo nga nabuang na. Kay ang imorang sapi mo'y nagunit nako og sa akong mga sakop, animal. Ug kung mo'y akong gusto nga patyon ka, mahimo ko kana bisan unsang higayon na. Mao na akong giingon ni mo, Brandi. Di ka na masensayon o gawas din sa itong bagong gipoy aron butangan na to din eh. Kaya di mo sugot ang doktor si Dok. Di siya buot nga, magkisulti pa ka itong policewoman nga gwapa, si Rian. Kuno na. Mangitad ka paagid yun po. Oh. Na magaling kawas din eh. Uy, Brandi, ikaw ni? Ikaw ka? Jumbo ayaw pagbinuang. Nagalitan ko ni mo. Pero ang imo maliw ka ron. Naglibog ko. O sa imong gikalibgan. Buta ka malikawas din eh. Kaya dili ko po ito magpabiling binalago sa mga kabuti ng doktor o professor. Nga may gubas kong kinabuhi. Oh! Brady! Brad! Mura di ko makatuan yung pakita ni mo karon daw. O salita po niyo, ha? Mura niliso lagi na mong pahuna-huna ron. Unsa? May nagliso sa kong pangunaw? Mura di nagliso, ana. Di ko makatuo nga. Ikaw ka. Ambot. Basta mauni niya sa kong nauna. Kung naglibog ka. Labaw na ko magkasabot sa gusto kong mahita po. Ha? Brad, pinawa ka mang binuang? Tinusan na yung siningil si Amos, ha? Ay! Mabidag, kulitan mo ka. Iya, sakit ka na ako buhok. Ay, nausap ka. Yung gibunot. Gila, bunot pa ni mo. Gunitan pa mo ako buhok. Gibunot pa mo ako gilyo. Sakit ka na, Brad. Gamitan ang imong silpon. Gamitan imong silpon. O kung taka ng imong ingon na riyan. Kaya magkatabang siya na to. Ha? Ay, hinayat taon ko ba sa'yo? Kalitam sa dali mo buhi. Dapag yung doot. Tawag sa imong silpon ka na riyan. Di mahimo, oy. O sino ni mahimo? Ha? Opso. Ay. Mopay na ginuton ka ng akong buhok taon. Gamay na lang ka na. Hapit mo gali ko mo pare, ano yun? Bunuton pa kinali mo. Giingnan ikaw tawag ka na riyan. Di lagi mo. O ganun din naman. Hagpera ko si Isuan kawag tungod sa atong nahitabo na to. Nga, may mga armado, may kuha na to dito sa atong ipuyan. Kaya nabalaka ko kung sa'y kaimtang dihang nasubagata siya atong nagbandiho sa atong gisakyan. Di maayo niya pagka-dive, bisan wide dagat sa Dublin, dive yun siya. Usbi tawag ka. Di lagi mahimo, bisag giunsa na kong bali-bali ni kakontak sa akong cellphone, gituwad-tuwad pa na ako. Huwag yun ako makontak, bisang hindi si mandat. Bisan, magtigaya ako, manawag niya. Magkakilid, magtiko-ko, magtindambid, di yun makontak. Bisa, magtuwad pa ko nga, murag sigbing giluhan. O ganun dili man. Oh, wag ko kibaw, eh. So ay balik. Cast, kahiyag, oh. Bidlan mo tuhan na ka, oy. Unsa man? Kaya na siya hindi lagi. Ikaw ba? Kita ba? Bida, basagyan lang ang istorya ni. Wata may bao, nibawaan pa ding doktor ning atong mga lakaw ron ini. Lebih siguro nakadunggo mo ito siya itong pinasultihan ron ba? So ay og tawag og balik, Jumbo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!